ang aking tungo pansamantala, ang naglalakbay dito hanggang sumapit sa palasyo. Ako'y may bahay na di nasisira doon sa langit na walang hanggan, wala ng hapis at laging sagana sa piling ng Diyos na dakila. Ako'y may bahay na di nasisira doon sa langit na walang hanggan, wala ng hapis at laging sagana sa piling ng Diyos na dakila. Ngayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa anindot kayong alaw ito. Muna ta magpadayon, pray muna ta. Mahanamo nga nington, nagpasalamat kami nining opportunity na may panumong usab sa inyong mga pulong. Gining taas pagbutangon mo. Nagaang po ako na i-bless nimo ang inyong pulong, ang mga kalugan karon, ang kini mag-penetrate kayo sa mga kinabuhi, kasing-kasing sa inyong katawhan. Ikaw sa maghahatag ka na ng ito nakaalam. Ang naibon ako ng kasaysay sa inyong mga pulong din ako. Ginasali, pinatugyan ka nimo tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Guna po, may buntag sa tanan. Kilit tanan, nagunay kahigayunan na makadumog sa pulo sa Ginoo. Kusa, bulahan ikaw, magkataas sa pagtagon kay ikaw makadumog sa pulo sa Ginoo. Dili kita magalangan, nato ang scripture nato makita sa libro sa Galacia. Galacia Kapitulo 5, versikulo 22 na sa 23. Apan ang bunga sa Espiritu, mao ang bugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamaluluyon, pagkamaayon, pagkamatinumanon. Kaaghog, pagpugong sa kaugalingon, walay balaod na batok na ining mga butanan. Diyos mga panalangin sa iyang pulo. Now, a lack of self-control in any part of our lives does not fit who we are in Christ. Kung ikaw walay control sa imuhang kaugalingon, sa imuhang kinabuhi, siya, wala kinatimaan kung kinsa ka diya ang Kristo. Apan, ato ang kasabton nga ang desire niya, ang desire sa Ginoo, makita mo surrender gayod sa tibuok natong kinabuhi diya sa Ginoo. Ang Espiritu nga niya kanato nagahatag kini o bunga nga mao ang ginatawag pagpugong sa kaugalingon. So ang Holy Spirit, gibutang sa Ginoo sa ato ang kinabuhi nato. Sa diha nga naluwas kita, kini nga Holy Spirit mao ni ang tabang kanato aron kita mag-produce og bunga sa pagpugong sa kaugalingon. Now, kung wapil ta kini nga tagubuar diha sa Ginoo, o kung makipagtagubuar ta sa Ginoo, o gatuang nga i-control gayon ang kinatibuk-ang bahin sa atong kinabuhi. Kung sa man atong masinatian. Masinatian nato ang kini ginatawag tension, stress, o kaha kini ginatawag pagkawalay kalipay. Tungod kay kita against man sa Ginoo or kita nakigbakok man sa Ginoo. Now, anytime matag higayon nga ato ang natugutan, nga ato ang desire, ato ang pangandoy sa atong kaugalingon, mao'y rule sa kinatibukan natong kinabuhi. Wala kayo kita'y kalinaw. Dili kayo kita makapahulay kung wala kayo kita'y kalipay. O pasabot, dili kita makapahulay, dili kita magmalinaw, o dili kita magmalipayon kung kita against sa Ginoo, kung kita makibagog sa Ginoo. Now, timang ako ang pag-aiskutan karon, pagkadalahon karon, nag-aiskud kini may tungod sa kini ginatawag The Battle for Self-Control Part 1. Pakipagbugno nato sa kini ginatawag self-control or pagpugong sa kaugalingon. Now, mangutan ako, do you struggle with any of these desires?
Ikaw ba nag-struggle ni ining bisan asa ni ining mga desire? Una, acceptance by others. Basta na yung acceptance by others. Now, how powerful is the need for acceptance in your life? Daghan ka na to, kung mayroon ganitang acceptance by others, basin, ang atuan na lang na focus, ang atuan na lang attention, or ang tagaan na lang attention is ang atuang hulak-huway nagto sa uban kung madawat bata sa uban ng mga tao. Mungkin sa ka. Another one, being loved by others. Kini ba imo ginatawag na gugma diha sa imong kaugalingon, nahimo ba kini siya nga motivation or nahimo ba ni siya nga factor sa imuhang mga desisyon sa kinabuhi? Nag-struggle ka kung saon aron ikaw higugmaon sa uban ng mga tao. Katulo, pleasure. Kining katagbawan. Pangutana, are you dominated by whatever is fun or makes you feel good at the moment? Subot pa sabot, basin unya o nag-struggle kita nini ginatawag na pleasure. Daghan ng mga Kristohanon na walang pagit makalingkawas aning ginatawag pleasure. Katagbawan sa kaugalingon. Daghan mga Kristohanon, wa pa makaikiya sa kalibutan. Wa pa makaikiya sa pleasure sa kalibutan. Sex. Ikaw ba adunay desire? Nini nga klase nga pleasure kasi mong kaugalingon. Especially sa mga youth. Sa mga batanon, ikaw ba naga-desire ani? Nga himuon nimo outside sa kining ginatawag nato boundaries sa kabubuton sa Ginoo. Ang sex gidisenyo siya nga maayo, anindot. Pero dapat musulod siya sa kabubuton sa Ginoo. Aron dili siya supak sa Ginoo. Aron dili siya mahimong salaon sa Ginoo. Tungod kay ang paghimo niini outside sa kining ginatawag boundaries sa kabubuton sa Ginoo is immoral at tubangan sa Ginoo. Immoral diya sa mata sa Ginoo. Manangan nalipay ko kay ang uban sa inyo diri ang mga couple na kaniadto is nagkinabuhi diya sa immoral, nagkaklase sa pagtipon-tipon, pagpuyok is nahimo nga nakahawas, nakalingkawas o naka-decide na mupailalom diya sa usa ka sagrado nga kaminyohan. Manang challenge kini sa inyo na mag-decide yun kung ikaw is nagpuyok na ka aning klase nga kinabuhi. Kinahanglan imong tinguhaon na makalingkawas ka niini. Mo-decide ka diha sa kabubuton sa Ginoo. Another one is wealth and security. Masabi rin wealth and security. Daghan sa mga Kristohanong nalimbungan pa niini. Wealth and security. Ngayon pa, are this a priority in your life? Kini ba ang gitagaan nimo prioridad sa imuhang kinabuhi? Wealth and security. Kanunay na po ginabalik-balik sa kanunay na po ni ginawali, ginalakbitan during sa ako ang ginatawag na service sa mga naman yan. Dili pa dautan ang mga ginabuhi. Binagdakay pamilya. Dili dautan ang maningkamot. Makasapit, makakwarta, mapakaon nimo yung pamilya, mapaeskwela nimo yung mga anak, mapahuman nimo yung mga anak. Kaya kung isang desire sa ginikanan. Ang pagbaton ng kwarta, hindi man siya dautan. Pero ang Biblia, kaya po sa, kaya sa the love of money is the root of all evil. Kay basin nun niya, na-hook na ka, nakapos na ka sa imuhang salapi o sa imuhang desire na mahimong adunahan, secure ang imuhang kinabuhi, ang imong family, ang imong mga anak. Matagaan nimo sila security sa ilahang unyang kinabuhi o sa ilahang unyang pagdako, magbantay ka. Kaya nagapangandam ka, nilig ka litutanan sa usak ka kinabuhi na dili nimo kontrolado. Walay bisan usak ka nato na nahibalog sa adlaw sa kamatayan. Wala ka masayod kung kanus mo abot ang imong panahon. Wala ka masayod kung kanus mo abot si Mr. Kamatayan. Sa ako nang gitingon, di kautan, makabaton ka o sa lapi, makabaton ka o mga kaptangan ng kaibutan. Di kautan kung maadunahan ka. Pero kung ang imong pagbaton o dagang sa lapi o ang imong pagkaadunahan, maong ang pagbiyak sa Ginoo, pagtalikod sa Ginoo, pagtalimot sa Ginoo, kana kasatan.
Ginapangandaman nimo ang kinabuhi o ginakambyo nimo sa Ginoo. Ang kinabuhi nimo nga giingon sa Biblia, 70 to 80 lang ka mga katuigan. O gikambyo nimo sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang atong kinabuhi sa kalibutan, lumalabay na. Sama sa kinabalik-balik, mura na tayo mga bisita, mga dumudugong. Wato ka sa imuhang amiga, wato ka sa imuhang higala, or paryente, kaila. Pakapihon ka, siguro papamahawon ka, hindi ulit ka sa imong ugaling ng balay. Dili ka mupuyo ng balay. Kaya imong una-una, naakay ugaling mong pinaganan. Naakay ugalingon na pamilyang ulian. Naakay ugalingon na balay na imong natulgan. Bubiya ka. Magdugay mo kadraa, isa, 2 ka oras, tunga sa adlaw, pero muulit din ka sa imong pinaganan. Ang bagay sa atua, dili katulog kung sa pikas balay matulog. Kaya mangita gyud kay nanita gyud ang lawas ko katong iyahag gyud na pagalimong tuluganan. Sumuli gyud ka sa imong pagalimong pinaganan. Kita sa kalibutan, kinalapon. Oro tag bibisita din sa kalibutan. Isa ka tuig, 2 ka tuig, 4 ka tuig, o 70 ka tuig, o 80 ka tuig. Madugay ko madali, oro ra bibisita din sa kalibutan. O kung paulit ka sa imong pinaganan. O ang Pinoy-anan na pwede nimo po uliton, Pinoy-anan uban sa Ginoo o Pinoy-anan na mao ang kiyama. And then nangandam ka sa kinabuhi. Iusikan nimo ang imong oras din sa kalibutan para lang madakop, para lang secure ang imong kinabuhi sa kalibutan. Pero wala kit imo kapangandami ang imong kalat na mahimong tang secure human sa imong kamatayon sa kalibutan. Eh makatusa ka nato human sa atong kamatayon, matubang ta sa atong magbubuhan, sa atong magbubuhan. Mupurman ta base sa insa ta diri sa kalibutan. Now, nagikayo na ako dili kautan ang mahimong dato kabaton ug kwarta senior kung pinabuhi sa kalibutan. Pero ngayon isugod na dili ka mangalangkat sa Ginoo. Kay imong naghunon o naay nagpalabas sa imuha, sayang ang 500, 400, 300. Sayang ang ako ang pag-overtime na pwede ko makakwarta dila ko sa akong simba. Sayang ang kitaon sa akong negosyo. Ha? Di sa kung simba kay sayang. Nasayangan ka sa pila ka, sa 300, sa 1,000, sa 2,000 nasayangan ka, pero wala ka masayangin ang imong kalag, naglakad dito sa kalag, sunod sa taas o sa walay katapusan na panahon. Binin mo ang Satanas ko, hindi ka bantay. Bitipong nakana. For example, kumpanya, narabaho ka. Ang imong boss nimo, kanunay na ingon sa imong over ka umahan, Domingo. Satanas na katrabaho. Magito ko pag manabaho na ako sa una. Dingon ko nga, Domingo din ko trabaho. So there are times na mo ingon ka, over ka uma. Bahala ang ganun kung sa kanit kong trabaho. Ingon, napoy tuban na Satanas ko, napoy sa trabaho, manimuon sa imuha. Kung negosyante ka, padalhan ka customer, dito ka padalhan customer. Lunes, Friday, Sabado. Dito, padalhan ka Domingo. Manang pag-abot Domingo, may lahat akong musiba, kaya pag Domingo, pusok kong trabaho sa Satanas. Siyempre, sumaagi sa Satanas, padalhan kong nagkakang customer Domingo, para mo santo sa mga huna, na di sa kumusin baron, kay karami customer ba, mas dako pa akong halin sa Domingo kaysa laing adlaw, dublihon. Siyempre, dahil ka di sa Satanas. So, kung dili ka magbantay, disgrasya ka. Another one is achievements. Base na tawag nato, nag-struggle ka na ini nga desire. Ingon pa, has a healthy desire to excel, become competitive, and out of control. Ano na kay desire na mo excel, mo patigbabaw, mo mahimong competitive na tao. Pero ang problema is out of control na. Basta nakakaano nga desire. Pangandoy ni mo na mahimo kang magmalampuson sa kinabuhi. Wala may problema, bakit nga? Pero kung out of control na gani, there is something wrong na diha sa imo. Another one, kining pain. Ano man yung pasabot na ning pain? Mahimo kang ilado, mahimo kang ilila, mahimo kang ipataas labaw sa uban ng mga tao. Do you seek prestige without considering the cost? Ganang uban, mailhan lang sila, bahala makatapak sila sa uban ng mga tao. Bahala, lumo ito siya, basta ako mahimo kong mapataas. Tamakan nimo ang uban ng mga tao.
Kay para lang ikaw mahimong makataas. Dauton ang ubang mga tao para lang ikaw mahimong tarong. Magmukha ka na maayong tao kaysa ubang mga tao. Pain, ginasik nimo, then out of control na siya. Nabasa na may struggle kanini. Another one is happiness. Dagan mga tao, nag-desire na magmalipayon. Ang ubang nag-pursugin ani, nag-pursugin ani nga kalipay. Nag-desire, naunta magmalipay, wala mga tao nga subo raminti yung gusto. Tanang tao, siguro gusto gid na malipayon ng kinabuhi. Walang uban, ginapursot sa pagpangitaw kwarta, pagpangitaw higala, pag-uban sa mga higala, kay para na magpalipayon. Pero dagan mga tao nangapakyas na. Ato mga gusto madato kay para lang mahimo silang malipayon. Hindi sa diha nga dadato sila, wag ang diha sila makapaplang palipay. Abi mo pagdagan kag kwarta, malipayon ang mga tao. Abi mo pagdagan kag mga butang, ana kanimo ang kanay, napalit nimo ang imong gihandom sa imong kinabuhi. Abi mo malipayon ka. Kay wala ka mahibalon. Makulang gyapon. Sa karon mingon ka, kung naa siguro ko sa kinan, ako'y balay siguro, dali ko mahilig ang kinabuhian. Kanang mo muna. Kung wala ka kahibalo kung sa'yo mahumra sa Ginoo. Basta niya, pagbato ni mong sakinan, pagbato ni mong palay, pagpalit ni mo sa tanan ng mga butang, na imong gihatod sa mga kinabuhi, lakin na usap na sitwasyon ang itunga nga di nakaresulta sa kasubo ni mo. Lakin na sitwasyon na nakahatag ka ni mo kung kinay sa kinabuhi. Kung sa malang, ni-boom ka, nakakwarta ka, nakapalit ka sa tanan, and then, yung Ginoo, nakita niya na ipailan niya sa imo nga dili ka magmalipay yung pinagi niya ng mga butana. Nagaang ka laking usap sa sitwasyon. Ako ka magsubok sa Ginoo. Ina-try na to og gunit ang sitwasyon na kulang yun ang makahimo ang magmalipayon ko. Anong uban? Isang asa nila pangitaon ng kalipay. Another one is personal attractiveness. Are you consumed with a desire to look better than others? Ano ang gingon kanina? Dauton nimo ang ubang tao para magmukha ka lang na maayong tao sa uban ng mga tao. Tamakan nimo ang ubang mga tao para maayo lang ka sa pananaw sa uban ng mga tao. Gusto nimo na mas labaw ka sa uban sa pananaw sa tao. Natanawon ka sa tao nga ikaw buutan kaayo, ikaw maayong tao kaayo, manggihatagon kaayo, basta nag-struggle ka nini. Then another one is control. Do you long to control other people? Manang uban mangandoy og posisyon, power. Kay ang power o posisyon, authority, mo ay makakontrol sa tao. Kaya mo na, kinaya sa tao. Basta na-consume ka na. Kita lang ba? O walay kapasidad. Walay kapasidad mo. Dalas sa gobyerno. Pero mudagan. Tungkol sa power. Tungkol sa authority na maangkon pagdaka sa posisyon. Eh kung ikaw ultimo ka, nakadri na, hindi mo makontrol ang tao. Pero presidente ka. Power. Authority. Only reason. Makapinan ko mga ining mga saad na mga tinukon. Ngala ka na tarong magulit tao, tarong maunang na tao. Sa diha ka na yung politician. Pero na mag-out na mo kayo magpasali kong mga saad. Pero paglingkod na rawa. Pagkaya lang itong mga tarong yun. Doon na ang mga maayong saad kung di ka malong magtumay. Another one is self-acceptance. Basta nag-struggle ka nini. Nga madawat ka sa uban, usaon na madawat ka sa uban mga tao. Kapit ka ng uban, sa may ginahimo. Diskontento. Kung sa pagka-diskontento nila sa paghimo sa Ginoo sa ilaha, kung giunsa sila paghimo sa ginahimo. Siguro kung dato mo, basta nato naman ito kay Bikidilo. Diskontento sa kung giunsa ka paghimo sa Ginoo. Ano kung mananaw ka sa mga dato o sa mga nabilang mga artista, ha? Halos usabot tanan ang gihimo sa Ginoo. Ang naong, ang sampot sa pagyod. Ha? Padakuon ang mga gagmay. Patalanisyon ang mga naglapat. Taas, ilong. Taas ang dapat. Ilong taluy-toy. Pero, kung mo taluy-toy na yung ilong, yung aping mo, dapat ang yapon. Diskontento ka sa kiniginatawag na yun sa paghimo sa Ginoo. Tungod sa kiniginatawag self-acceptance. Para madawat ng kasauban ng tao. Mga single, wala ko makoy. Uyab. Manang uban ako. Kung siya himuan.
para madawat sa uban na tao. Okay na lang uban. Okay na tag self-acceptance. Okay na tag kining ginatawag na acceptance by others, being loved by others. Kaya mga inani ng mga kiningihan, hindi gusto mag-inusara. Anong uban, para lang yun tingnan na ginawat sa mga tao, muapil isa sa mga kabuang. So careful tayo. Another one, the flesh versus the spirit. Tanaw na to. Ang unod, batok sa espiritu. Now, self-control is thinking before acting and seriously considering the possible results. Masa daw ang self-control? Ang self-control ko no, kining tao nga dunay pagpugong sa iyang kaugalingon, nagahunang-hunang kini siya, una siya buhat, una siya muhimo, o seryoso niya na i-considera ang mahimong unyang niyang resulta, inighimong niya na. Muna yung kinatawag self-control. Pero kung ang tao gani, wala siya kauna-una, diretso lang niya himungon, o wala niya ginalantaw, kung sa'y resulta ani, kung sa'y mahimong bunga ni, kung sa'y consequence sa nag-iimo, kaya natawanan, wala siya self-control. Kaya ang tao nga dunay pagpugong sa kaugalingon, una niya buhaton, maghuna-huna ko na siya. Kasagaran sa ato ang itong mistake na mga decision sa kinabuhi, tungkol na sa ato ang pagdali. Mga opportunity. Sige, ang pagkain ka na, huwag pa lang ka maghuna-huna, huwag pa lang ka nag-pray sa Pinoong, kumain mo na siya. Tawagin ka sa imong barkada. Nawag sa imo sa cellphone, ringan nga. Pre, ano yung sa balay? Kay birthday na mula. Kaya balo ka kung kinuso kong klaseng na tawag na nawag sa imo ha? Sige, anak ko, kung nakakay self-control, mag-una-una ka. Kung kabalo ka, magpugong sa imo kagalingan, mag-una-una ka. Kakadali lang pre ha? Muni-muni usap ka. Ano mo na? Ang tumuloy ko, dili. Then, kung sa imong desisyon na tawagan mo sa balik, dili ko makalang nga dyan, pre. Dapat inana ka. Dili kayo pagtawag sa imo nga, diretso na yung kalakaw. Dapat seryoso ni mo i-considera kung saan ang consequence ni. Okay, kinatawag ka doon na yung self-control. Ingon pa, it is one aspect of the fruit of the Spirit that stands in contrast to the deeds of the flesh. Sabi ninyo, ang tanang buhat sa unod, contradict siya sa Holy Spirit sa Panginoon. Bagay na ibantay. Kung ikaw muhimo aning mga kasasala, mga hinimungan, ini mga vices sa kinabuhi, ihimo ni mo na, tungkol kay maunay trabaho, maunay kinaiya, sa imong unod. Wala ingon sa Romans chapter 3, verse 10, 11, na nag-ingon na mawala kayo'y tao na mataro. Ang kanan, gitinguhan sa tao, puro kadagutan. That's why kung magdras ka, magmaliwana ka, magpatay ka, maglulata ka, manumbag ka, mamikil ka, magchismis ka, maglibak ka. That's the work of the flesh. Trabaho na sa unod mo. Maunay kinaiya sa unod mo. Kung ang Holy Spirit nagibutang sa Ginoo sa imo, mauna siya ang mutapang unta sa imo para makaikyas ka anak na kinaiya. Namin ka na, pabita na, bakit kayo pamatingon na ang kinaiya sa Kristohanon, pareha kinaiya sa mga non-believers? Bakit kayo nauna-una naman? Kung sila naghimong anak mga makahunaw ng mga buhat, kaya mga salak na dili dapat himuon sa usang Kristohanon, normal lang na sila. Kaya nagkinabuhin sila, diya sa unod, according sa Biblia, walay tinguha, o walay tao, walay tinguha, maghimong mayo. Ang kanan ngayon itinguha, puro kadautan. Pero kung Kristohanon ka, kung paghimong niya po ganito, asa man ang imuhang Holy Spirit karon. Nga ang Holy Spirit, nahiman niyang bunga. Sa itong ibasa kanina, masaman ko siya, fruit of the Spirit. Masaan na ito sa 5, 22 and 23. Tanaw na ito ang fruit of the Spirit. Apan ang bunga sa Espiritu, mawang bugma, kalipay, kalinaw, pailo, pagkamaluyon, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghog, pagpugong sa kaugalingon, walay balawod na batok ni ining mga butana. See, moto siya ang fruit of the Spirit. So katong imuhang trabaho sa imong unod nimo, sa imong tawhanon, mo kadto ang pulihan ni ini ng mga fruits. Kini bunga sa Espiritu. Tanaw na ito kung sa ning buhat sa unod. Tanaw na ito ha? Ang buhat sa unod,
makita sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 19, ato na sa 21. Tanaw na to. Ipaminaw mo, atong basahon. 19. O dayan kayo ang mga buhat sa unod, na mao kini. Katuloy wala pa kanya sa Ginoo dapat. Katuloy iya sa mga dili magtotoo dapat. Katong dili man Kristohanon, mo ni dapat ang makita sa ilang kinabuhi. Or mauli kasagaran makita sa ilang kinabuhi. Ug dili niya makita dapat sa Kristohanon. Ingon pa, dayan kayo ang mga buhat sa unod, na mao kini. Sa lawayong pakighilawas. Atong gingon ako na sex outside sa boundaries sa God's will sa Ginoo. Bisan pag naana mo yung anak, kung wala yapon ka nagpakasal, apil ka ani sa lawayong pakighilawas. That's why, ningon ko ganina nga nalipay ko kay nay uban sa inyo pakasal. So dili pa gid sa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Naa pa kay mahimo kay buhay pa ka. Another one, kini ginatawag kahugaw. Unsa ni kahugaw? Unsa ni kahugaw? Ingon pa kini ginatawag na impurity. Ang atong lawas ingon sa Biblia, templo sa Balang Espiritu. So dili mo dapat hugaw-hugawan kung lawas nimo. Sa diha nga ginawat nimo si Jesus Christ, sa imong kinabuhi gipuyo nimo sa diriha. Ikaw mong tanak sa imo. Kung sa may ganahan puyo hugaw nga dapit. Siya, namo mga siya sa inyong balay. Testing daw, damo ulan, damo kapol, dito mo buko dito sulod. Ganahan mo. Ang lawas ato ay nana. Pero dagan sa mga Kristohanon, gihugaw-hugawan ang maong nga lawas. Ang ingon sa Biblia, dili ang usulod sa imong baba may mga pahugaw sa imo. Dili ang gawas sa imo. That's why kanunan akong kinabalik-balik. Kung usa ka Kristohanon, o usaon ang rumailhan nimo nga siya, Kristohanon gid siya. Sa panahon siya masuko. Kung masuko gani siya, naa sa kontrol sa itong galingon, Kristohanon siya. Pero kung masuko gani siya, pamalikas dito Mugunit ang konsilyo o sundan o punay kung sa iyang magunitan, ipus ko sa imo hindi na siya Kristohanon. Kristohanon na, panahon kayo mo, may bubog yung una. Wala may baluan kung Kristohanon baka kudilit. Wala ang tao, sa inaaming na sitwasyon, di kayo may baluan mo nga, kakinig Kristohanon. Kristohanon kayo naman sa susubahan. Pero may baluan mo na, sa panahon na nakasya sa masuko. Kung ang iyagan mo na muna, kay hilabihan na, kadaupan, kung sa kalakot, kung balikas dito. Murag, di na ako makakailas. Kaya mo puno sa Ginoo. Dili ang musulod siyang baba kay makapahugaw kaniya. Kung dili na gawas siyang baba. Di panahon siyang kasuko. Kung gawas kaniya di maayo siyang baba. Kung nag-ingon na sila sa kasuko. Praise God. Hallelujah. Hindi mo na siguro. Ha? Suko ka na. Para ni Jesus ba? Suko, mawasa ka kasi pala sa Ginoo. Pinainom ko ba? Bunda ako karon. Hindi na ba? Ano lang ba? Kala pa lang ang kasuko. Ingon pa. Another one. Saan na to? Kaulan. Umali ako ingon ganyan na. Pareha ni. Sexual, morality, kaulan, kinilas. Kinilas mo doon. Once na kinapicture ni mo kasi mong nahuna, mong yun na. Salamat na. Ito ba nga ito? Nagtanaw ba ka sa usa ka uta nga duna nay desire nakaulag diya sa mga una-una na disin. Sala na siya. Ha? And that is the works of the flesh. Nasa mo. Number one, pagsimba ang mga Diyos. Sabi mo ang Diyos lang ang isutan. Sabi siguro ni mo ang Diyos lang ang isutan riya kanang statwa. Sili. Kanang klase ng mga butang nga imuhang itagaan o pagpakabala, labaw sa Ginoo, wala ang imuhang ipaka-Diyos-Diyos. Pwede mo ka na ng ibutang sa mga kantos palay. Dilangit ka na. Consider na ka na. Pero kung di na ka makalagad sa Ginoo, kay puro na lang katrabaho, isa yung ipa-Diyos-Diyos. Trabaho, labaw sa Ginoo. Kaya mo mga Ginoo, abubuhan siya ng Diyos. Siloso siya na Diyos. Sa imo pang tanaw, dili magsilos ang Ginoo kung kinsa yung kitalagan oras. Kung sige lang ka palarbaw, wala kayo pangalagad sa Ginoo, di gani ka mag-angkol, di ka gabasa sa Biblia, wala dito kasimpa. Sa imo pang tanaw kung kinsa sa Ginoo, dili mo sa Ginoo. Another one. Pagsalamang ka. Saan may pagsalamang ka? Pagpamana, yun na. Pandaot. Pandaot ba ng panghilo, alarang,
mahalan, isa pa, mabikpik. Sa laot, atubangan sa inyo. Kasi mga mamarang mo. Wala din eh. Isog mo, naikispahan, mga mamarang. Ha? Ayan. Napoy pabarang niya. Nanay naman, ingong palarina. Pag dinumtangay, akili uso sa Kristohanon eh. Naapay mga Kristohanon, kung magdumot, bro, nagtanong mo kawayan. Dugay bitikot, dugay maluka, dugay makaakas, dugay makalimot. Isa may nakasukan rin ang tao. Dugay makalimot. Kalimutan, bisag namatay na. Hinudumanan niya po. Bisag namatay na itong gikalibugkutan, na hinudumanan niya po. Bakit ka pa sa iyo? Kadinumtahan ka na. O kinaiya sa tawhanong na unod o sa unod nun. Sa tawhanong kinaiya. May labot kung balang Espiritu amin. O ni dapat ang pildiwan sa Holy Spirit. Nagibutang sa ginawa sa inyo. Panagbingkil. Sama ni panagbingkil. Nagagay mo ng simbahan kung ano yung panagbingkil. Naduha. Nag-isa isa may gusto ka, pastor. Kasi nga ka, pastor. Pagkailin mo. Katong muhawa. Pagkis ko na, pastor. Kada pastor na ako na pahawa ko. Sige na pag-ibo. Nya, sa una sa bukid. Napoy ka ng mga butuhanay. Ripa-ripa ba? Yes, sa mga ikupi, mga alliance, mga binana, mga simbahan. Ginatawag ko na sa pastor, mga baptist. So, ano mga ginatawag ka pastor ba? Ang simbahan bitaw na dahil kayo, sila magbuot, isang pastor, hindi mo yun na hanggang, gawin nyo. Ang ba, hindi matagin nyo, kahit misyonan. Naman, anak, diba? Ikupi sa una. Kaya mo na sa ayan, kaya mo nakita sa ayan. Tapos pastor, ang uban ay kontrata, 2 years ka, kontrata, pastor. Mauyunan ka, rin nyo. Ang uban, di man mauyunan. O pang abot 2 years. Petisyonan na. Kaya mangipo, pastor. Manay, tawag na ito na magkabanimay. Walang uban na, ganahan kay pastor. Yang di ganahan pastor, bawas. Pagkawas, tukog kailangan sa bahay. Nawag sa natin pastor, mana duwak sa bahay. Tapos na rin bahay. Kung nakang jutay, ano sa bahay ka? Ano na doon na ito ah? Pwede mo na pangalan. Dahil ako, ano ako puntahan ba? Mga ganit din na tukog sa bahay ito. Kung maayaw man, kaya naman nagtukos doon. Mga rebelde, ito bikas. Ano yung natawag na panagbingkil? Away sa loob, uban, di naman nimba, kay silo, uban, no ba? Naduman, pagpangabubo. Kung saan yung pangabubo? Silos. Sa solusyon ba, nakaka po na siya? Although sa tawanon, dapat ni siya. Mga non-believers, mga unbelievers, pero di sa mga Kristohanon, ay kinayaan eh. Grabe kasi lusos ng ulo na to. Bukit sa una, Sunday school lang isa. Sino ba siya? Piling niya, katong Sunday school itong isa kay, di maayo mo Sunday school. Ano siya? Piling niya, kasi ginaipo siya kaminte. Pagkasunod kasi siya na ako Sunday school. Mag-ipo naman siya. Dugayan sa nanduhan ng mama. Balik sa mga ikas ng isa. Ano ba? Serious? Ano ba si Pastor Roque? Kasi kung ano naman kaminte nakita. Si George. Kung saan ako na lang si Ipuan. Mana nga, silos-silos. Kinaiya, paano na kinaiya? Nato lang kapungot. Kung pagsuganin ko na ako, pagdumot. Kapungot. Kung naka sa kapungot, pwede ka makapagay. Ang pagdumot ng God, dugay na siya. Ang tauran na siya na ikalo. Ang kapungot, kanasupok ka ba? Kasagaran na, makapatay. Wita na ko ba, makapatay siya. Interviewan din mo, ano kung may balong, ako kung may mo. Kinagawa siya sa kasupok. Kung isang kayo, may balungan ka, kung Kristohanon rin ka, panahon yung kasupok. Kinabi mga Kristohanon, anong pagka? Sabi, Kristohanon ng Fort Moction. Ano ba? Kristohanon na dili. Nag-ingon ba nga? Nayawaan. Eh, sugot na nayawaan ka kung Kristohanon ka. Nadalaman yung iskining na tawag, kahapok. Uy. Nabahanin dali. Kinayari sa mga dili mo totoo. Hapok. Hapok, dalo. Ngayon, tuwatan magaling ko ba? Ito na Biblia. Dalhan niyo ikapulo sa pala na Ginoo. Sa imo gidala. Abutan
ka, kung nagdag kapulo, o ika-isa ra. Sumuna, tawag nimo. Dili ka muhatag kay. Yung pa ni Kuya kung dili ko totoo dito sa ilang ha. Kung na inyo ang simbahan, mas maayo kay dili wala mi kirekwire ang hatag kapulo. Ang inyo nga pastorahan niyo na dato. Kaya maghatag mo kapulo. Kinaiya sa mga dili mo totoo. Pero dagan ni suwan ni anak kinaiya. Di ko muhatag kay. Hindi na opening. Buga si Carla, meron sa na. Kini tayo sa ko ni. Niya akong bitawon ba. Dili man siya kanang 10% sa iyang income ko. Takaraman ka. Okay rin na, dito sa tiles. Di kung tiles na, dito na niyo gikuha sa inyo 10% sa inyo sa gross mo. Dili na tiles, okay rin na. Bisa magbuhatag na kay 1 million ang buhatag ka 50 mil sa simbahan. Okay rin na, dili na tiles. Di kung tiles na, 10% na. 100,000 dapat. Ano din kakahatag? Kung na kay 20 pesos, wala ba kayo ka, makahatag ko dos. Kirakaan kayo. Pero teka, ang 1 million sa Ginoo. May mga ka. Simbahan ng 100,000. Daan, kasi mga kakakuan sa kaniko. Okay ka rin? Pada. Yes na o. Pag sako, langanin ka. Manadagan sa ako, si iba na ako. Kaya, teka, ang nagdako ang marta. Jutay man yung balik sa Ginoo. Kaya sayangan mo ka. Kaya may mga pastoras ko mabulahan na niya. Bito na. Okay ba na, dili cute advisable or unethical yun kung ang pastor magunin sa para sa simbahan. Kung pastor ang magunin, o yung asawa, udahan niya. Na, urag, tapi na balay po dito, may mo ulit, madulang mo tayo. Pastor, siguro na kadong na yung para sa simbahan. Ano ba ka mo magunin? So, ako na. So, ina na. So, another one. Hindi mo pa niya, pagkabahin-bahin. Mali akong gingon ganina. Pagkabahin-bahin, hindi pa nagpingpil. Una yung pa nagpahin-bahin. Pag di na magkasinabot, siya, mawa, o kung medyo bright pa siya kaysa yung pastor niya, matukod siya niya simbahan. Ano na? Okay, hindi ka na pastor, kaya patay upo, pastor na to eh. Pwede sa mama. Kasi di bright siya. Tukod kong simbahan kay patay. Bumuwag yung pastora eh. Ako na itong kong simbahan, kay pastor. Pastor, at pinapastay. Ay, nagkasunahan ko. Wala itong pastor sa kamanto. So, ina na. Another one is kinatawag pagpundok-pundok. Parehas na eh. Bye-bye, pundok-pundok. Asa ka, isa, ba't bagay pag sa simbahan, inaya sa simbahan ng mga tao? Ganang ano ba? Pag nahalaga ni Saray na suko sa iya ha, ay, ba't ito uban na? Ipatasan ko. Suko kayo sa mga pastor. Nang kauban, awaki ayaw pastor na ito, siya ramon tanay kasuko. Ano ba dito? Bukari na uban, mana ka uban? Dito ko na, may ayaw, buko ko yun. Nayo, high school ay mahawat na. Ikaw na mo background sa ano, sa kining ministry. Ikaw na naman pastor. Ano mo ito sa ako dito, no? Hindi, pupunta sa simbahan. Kasunod na na, huwag simbahan. At ano pinanggalo? Siya, huwag kayo ayaw dahil. Awan lang din. Sa kinaya sa tao, hindi kita sa musa. Okay na siya. As long as ang Holy Spirit, may mo tabang sa inyo, ha? May mugiya ka nito. Another one, kasina. Okay, kasina. Daghan Kristuhanon, kasina mo. Dato kayo ng musilingan. Nakauban. Kung nakadato sa inyo dali, ayaw ninyo kasinahin na. Salamat ninyo sa Ginoo kaya nadato siya. Kung nadato ko, kung sangilin na, ikuha na kwarta ninyo. Pwede may nakita ng silingan niyo ba nga? Patay niyo, pastor, madato na ba? Palit ko sa kanan. Palit ko balay. Niwagin ang kwarta ba? Ayaw kasi. May panahon para sa imo. Siya na, una lang si Dawoy ang panahon. Siya, ipadako sa Ginoo. Wala ka, imo ang turno. Another one, kinig, daghan yung mapikhan, pagbuto-buto. Daghan sa mga Kristuhanon, pagkalisod makikias. Lisod kami. Sabihin ninyo, dili ka tingakan.
Kaya mo na imong tawanan ng kinala. Dili ta matingala kung ninana ka. Pero kung gusto ka na makalikawas ka, pakita ba sa dito? Kaya kung ikaw lang, hindi mo na ka. Gusto tayo biyaan kung sa kabutang na habit na nito. Pero kung magpakitabang ka sa Ginoo, makaligtas ka. Pagkabang din sa Ginoo, kung paling kamuti. Matawag din yun kanina. Before kanin ka mo una sa ka. Maayo ba? Kung sabay ka sequence din, una ka. Ha? Una ka mo, di mo sa imong buong limo. O yun pa, mapatuya mong budya ka o mga butang nga sama nimo. Ngunit mapatuya mong budya ka. Kaya bitaw, kalipay ng kalibutanan na wala na unda, wala na puno. Wala asa ka malipayan, wala, sige, kahit kung dati. Ngayon pa rin mapatuya mong budya ka. So, sa ingon, pasidanan ko kamo, sama sa akong pagpasidaan kaninyo, kaniadto, na ang mga nagbuhat sa maong mga butang, di makapanunod sa gingharian sa Diyos. So, kung at kayo, dapat, kini magulong kinaya, niya sa mga dili magtotoo. That's why ningon siya, napasidanan ko kamo, sama sa akong pagpasidaan kaniadto, na ang nagbuhat dili makasunod sa gingharian sa Diyos. Alam nga, pasudlon sa Ginoo dito ang kawatan. Pasudlo dito sa Ginoo ang naghimuan ng mga tawhanon ng mga buhat. So dili gid siya pasudlon. Ano ingon sa pulong sa Ginoo pasidanan ko kamo ang tanan naghimo niini dili kayo makasunod sa gingharian sa akong amahan. Naingon pa, this is a list of action. Mao kining mga buhat nga dili iya sa espiritu apan kini naggikan dira sa atong unod na mao ang atuang tawhanon na pagpakasala. The warning is given that those who practice these sins will not see heaven. Ang tanan kuno nga nag-practice niini, di gyud makakita sa langit. Wala ko nagahisgot, wala ni siya nagatumbok sa kung unsang imong gihimo kaniadto. Kung kaniadto inani ka, normal lang to. Kaya wala ka sa kabot sa Ginoo, wala ka nakaila sa Ginoo, wala kay Dios imong kinabuhi. Kay kaniadto to sa kinabuhi nimo. And then, sa pagyod, kung ikaw occasionally mapakyas man kung dili makalikay niini ng mga temptation sa area sa imong kinabuhi, magpakitabang na sa Ginoo. Now the word practice is the key to accurate understanding of the passage. Kung mayroon kayo practice, ato ang sabot, to practice means to make it a consistent habit. Now, kung ang kinaiya nimo, kay mao na lang ang magpadayon ng himo ni tawhanon ng kinaiya. Kung habit nimo ang maglibak, habit nimo ang mangaway, habit nimo ang paghuhubog, magpisyo, habit nimo ang pagtamara, wala ginatawag practice. Those who do this are most likely not true Christian. Ang nag-practice ini, ang kinibitaw mga gisgutan nato, nabuhat sa unod, kung kanunay nimo na kini ang kinahimo, kung nahimo na kini nga habit nimo, nahimo kini nga lifestyle, kini na mga buhat nagpakita na dili iya kini sa mga Kristohanon, kapan iya kini sa mga dili magtotoo, mga dili Kristohanon. Why? Because no one who still lives continually in sin is really saved. Kung kay wala kayo'y bisan usa nga naluwas nga magpabilin diya sa sala. Tinuod na dili ta perfect na tao. Pero kung ang imong kinabuhi kay wala na malangkan na nimuha na makaikya sa gapos sa sala, sa gapos sa bisyo, sa gapos na ining unod-unod ng mga buhat, nagpakita na dili ka Kristohanon. Kaya kung Kristohanon ka, dapat makakawas ka. Dapat makalikawas ka ani. Kung dili ka mabilin na maglunang anak na sala. Dapat muhukas ka, mugawas ka. Kung sama sa gingon kanina, dili ni mo mahimo. Kung dili, naagi sa tawag. The word, usas. Dili mo mabasa sa Biblia. Once you're saved, always saved. Hindi mo mabasa sa Biblia. From Genesis to Revelation, hindi mo mabasa. Pero kinikumpos ni siya sa mga versikulo sa Biblia. Pero si Paul ang nagpapusok anak. Pero si Paul usap ang nag-ingon. Ang tanan na naghimong aning. Hindi mo sulod sa kanila.
Siya ang nag-ingon, o siya ang naghatag ng daghang pasis, kapag luwas ka. Pero siya usab ang ingon diri na ang tanan na nag-ingon ni dili makasulod sa gingharian sa Dios. That's why dili man kay nana mabag-o dayon sa pagmailan nimo ang Ginoo. Mapareha ka kay Paul na gibag-o sa Ginoo ni pagkauban nagwali dito sa kadalanan. Pero dili pud mahimo maabtan ka sa kamatayon. Huwag yapon ka makalikawas sa kanilang gapos. Huwag yapon ka nakalikawas sa iling sa lawon. Na dili dapat makita sa Kristohanon kundi iya kini sa mga dili mo. That's why challenge ni sa tuwa. Maning tao ta makahukas, i-prove nimo na ikaw luwas na gyud. Kay kung dili nimo ma-prove, diya sa imong kaugalingon na ikaw luwas. Bakit wala ka gyud sa Kristo? Kung dili mo ka makakaya, kung dili mo ka balikawas, kung sa trabaho sa Holy Spirit na ibutang sa Ginoo sa imo ha. Na ang Holy Spirit, kabaliktaran ni siya sa katong timuha sa imong unod. Muna siya ang mutabang kanimo, aron ka makalikawas, aron ka mabadbaran sa gapos sa maong mga vices sa kinabuhi. So sa challenge kini sa tuwa na magpakitabang ta sa balaang Espiritu. Anong lisod man alam kanimo? Ay surrender nimo ang kinabuhi. Kinatibuk-an nimo kinabuhi diya sa Ginoo. Anong lisod alam kanimo? Gala iksuon. Lisod kini alam kanimo. Dili ka magpakitabang sa Ginoo.